Maayong hapon kanatong tanan, Sugbo, mga pinalangga ug binati na akong mga kaigsuunang Sugboanon. Niano usab kita Lunes, Mayo sa taron? 11. Mayo 11. Alang sa pagtaho kaninyo sa mga bag-ong developments ni ining atong pakigbisog batok sa coronavirus. Mo-reporta sa tindahan sa Kapitolyo, aduna kitay mga nagsugod na ang second batch. Second batch ko. So dunay mga pictures ni abot gikan sa Alcoy. O nanay na malit sa Alcoy. Gikan sa Santa Fe. So kusog ang halin sa atong tindahan sa Kapitolyo. Labi na sa mga isla. Kay barato kaayo. Sales na to 8.2. Mo dunay sa lungsod sa Poro. Usab. Sa lungsod sa Argao. Santander. Og nagsugod na ang atong meat products. Ang adobo cat, tag 125 per kilo atong palit. Unya, gitagaan man ni nato og 10% discount, mao na nga pagbaligya nato ani 112.50 na lang per kilo. Ang skinless chorizo nga tag 25 per pack, 5 ka buok sud, tag 5 bali kada usa. With 10% discount, 22.50 na lang, tag 4.50 na lang ang kada usa nga skinless chorizo. Ang chorizo jumbo nga 135 per kilo, ikanaog na to 121.50, pero gitunga-tunga man ka ni. Tunga ang kilo, di ba? Unya ang aping sa baboy 110 lagi ni ang aping. Di, uy, usba na, ingong ko 110, mo bitang nipakuha ko, kay kung mauna na lang napalita. Barato nga na, basta aping. Adili ko. 110 lagi ni, lagi ko kalimot, 110 ra lagi na akong kuan nga presyo, ano na usab man na, 110. Og dili, balik na tanan. That should be 110 per kilo, less 10%, 99 na lang. Barato man ang aping, kaysa karing adobo cat nga pork belly. Ang chicken leg quarter, tag 100 per kilo, baligya na natin tag 90. So, nangabot na nga to sa ronda, sa hinatilan. Ni provide ang LGU o freezer. So, may naning inyong mga pictures. Mga smiling na mo kaayo. Bisag di makita ang abil. Kay gitabunan magmask. Kuan na lang ta, mo conclude na lang ta nga nag-smile gid mo ani kay nihiyong mata. So hinatilan, charming kaayo. Aluginsan kun ini imong picture, oy unsa maning usara ka buok. Unya Santander, may nakaing kabutang, nagpalit og kaning 135 per kilo nga, pero mas na muubos man na less 10% nga chorizo, ug ang kaning 25 pesos per pack or less pa ni ana kay less 10%. Santa Fe ni provide sa ang LGU. Di ana ang ilang available nga baboy. Sales nila. In fact, nahalina na ang Bourbon. Unsa man ni? Bourbon mo nilang halin, 30,000. Oh, kahali na ang Bourbon og 30,000 at na-share na pud ka Mayor Noel. Kay kinadaghanan na di ay lupigan ka Santa Fe. Mayor Noel, ang halin nimo sa frozen products 30,030. Ang Santa Fe 30,213. Contest mo Mayor. Lupigan kan Mayor Itamar. Pero kusog ng halin, ang ubansad, ang ronda nakahalin nag 24,000. Unya, di ay hinatilan. Ang halin 20,807, ang bulhoon 18,357.
So kusog ang halin sa atong karne pero iuli ng aping ha di na niya atag og 100 Gs, uli na. Ingon ko 100 Gs, I've been repeating that. Tag 100 Gs ra lagi na. Bisan pag magtan-aw karon ngadto sa merkado, mas barato man gyud ang aping. So naka-kolekta na ta sa first batch nga 17 LGUs og 8.2 million. Doon na patay collectible nga 7.4 million. Ang naka 100% palang gihapon ang Bourbon ug Tabuelan sa ilang first batch. Ang uban medyo padong na dito. Alcoy pa lang, may wapay na remit. Ang Alegria naka-remit ng 82%. Santander gi-remit ng 81%. Tabogon remit ng 80%. Ang uban mubo pa. So pagdali na mo og remit ha sa inyong halin. Okay? Ang atong bagsakan center mao kini nagdaghan ang delivery dito. Sa May 8 alone napun-an pa to katong atong gi-report. So total atong May 8 32 truckloads gikan sa Alcoy nga naghatod og mga utanon, Argao, mga utanon sad, Dalaget, San Remigio, isda, unya Sibunga, Boko, og mga utanon, og saging, vegetables, fish, banana, hasta di itlog, fresh egg, spices, and buko. Pagka May 9, total delivery 39 truckloads or a total of 120,280 kilograms. Again, gikan sa Argao, Bantayan, Barili, Karkar, Dalaget, San Remigio, ug Sibunga. Busy na kaayo atong South Bus Terminal nga nahimong bagsakan center. Asa na kani nato ibutang ang atong mga buses, no? Kung mo-lift na ta sa ECQ nya, i-allow na ang public transportation. Kay murag nahigam naman ni sila sa atong bagsakan center. Limpyo, hapsay, dali pagyod. Abot, deliver, balhin nga to pikas truck sa nipalit, human ang transaction. Katong May 11, Domingo Tulura, ka-truckloads. May 10, 11 truckloads. Atong Domingo. Gikan sa Dalaget, Sibunga, San Remigio. Daghan kayo ang gikan sa San Remigio. Atong May 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam ka-truck ang ni-deliver nga isda. Gikan sa San Remigio. And of course, tagsa-tagsa ka truck sa Dalaget ug Sibunga. May 11, karon no? Today? O tulo pa lang? As of 4 p.m., tulo pa lang ang naka-deliver. Barili and Sibunga. Now, lingon ko hapsay, limpyo, klaro gyud ang atong gibutang sanitation dito. So, makita nimo ang pagpahigayon o disinfection sa Bagsakan Center sa South Bus Terminal. Ang truck tires, di-sprayhan yun na. Of course, ang body temperature sa driver o sa pahinante, dunay thermal scanner, o di-sprayhan sa og alcohol ang mga kamot sa mga manood sa South Bus Terminal. So, these are the measures that we have undertaken mo ni atong mga lakang nga gihimo aron mabutang sa kasiguruan ang delivery sa mga abot gikan sa atong mga kalungsuran nga inigbalik nila dito balik sa mga lungsod makasiguro nga dito ra kutob South Bus dili na musagol diri sa Carbon, dili na musagol diri sa Pasil ang ilara ngadtong ika-tubang katurasang nipalit. Unya usa makasud sa South Bus, doon na gyud type
proper disinfection ug sanitation measures. So mao kana ang ako sa nalipayan nga at least nakahatag ta og solusyon sa dakong kahingawa ug kabalaka sa atong mga mayor ug sa atong mga kaigsuonan sa mga kalungsuran, kabahin ni ining paghatod sa mga utanon, isda ug uban pang abot gikan sa atong probinsya unya mo anhi dinhi sa dakbayan sa Cebu. Okay. Ang pinamungahan nagpost aton hang i-take up kay nagpasalamat na malit og sardinas o ang uban pa nga mga basic necessities. Nagpasalamat sa atong gi-download nga funds iabagan sad ni sa pundo sa lungsod alang sa ilang distribution. Bugas, sardinas o mao na ni bugas ug sardinas. Matud pa nila, you had always been with us in good and bad times. Governor Gwendolyn Garcia, forever grateful for all the support you had extended to our town. These and all, thank you very much. In these trying times, we are assured we can always call on you for help. You made our burden a bit lighter. With you around, we will stand. Still, Gov. So, salamat. Nga nagpasalamat mo in town. Mayor Glenn, Baricuatro, o ang atong mga opisyales sa lungsod sa Pinamungahan, o akong mga pinalangga nga kaigsuunan, lungsod sa Pinamungahan, parte sa Tercero Distrito, kanhin ako nga gialagaran isip Congresswoman sa 3rd District. Dunay gireklamo nato. Naabot man ni nato. Kini si Clarita Valiente, 53 years old. Taga Sitio Lutaw, Barangay Labangon, Tabugon, Province of Cebu. Wa nid siya ma-appeal sa Social Amelioration Fund nga gipang apod-apod kay single man, so per family man ang ilang distribution, di wa ma-appeal kay single. Apan nasakit og polio for 30 years unya imong makita makaluluoy gud in town kaayo ang iyang kahimtang. Muna nga nag-andam na ta atong padadaan didto kini si Clarita og bugas, gatas, oatmeal, vitamin C, sardinas, corned beef o vitamin B complex. Naghulat na lang sa sakyanan. Kano saan ni mahatod? Ugma. So Clarita gamay antos na lang kay ihatod na ni ang mga goods na tabang gikan sa province of Cebu. Ugma dayon. Siguro ha. Sama sa atong gipa hatod usab nga goods pagtabang ni adtong cancer patient nga stage 4. Nagpasalamat ang yaning bana, nagpasalamat si Manulat Sosa, si Mario Manulat. Daghan kaayong salamat ni Governor Gwen ni ining among nadawat na grasya para sa akong pamilya ug sa akong asawa nga masakiton. So, nindot man sad nang magpasalamat no kay murag malipay pud ta nga kanang gi-acknowledge pud in town ang atong gipaabot. Bisag naanad naman tapod nga dili na lang magpasalamat. Pero ako ni silang gi-feature kay aron mas taring sa nga nagpasalamat sila sa ilang mga grasya nga nadawat. And we appreciate that. Now, dunay reklamo dito na suod gini sa akong messenger si Jom Hisoler nga naalagi kunoy ambulansya nga niabot sa Danau City naghatod og cancer patient nga wa mananghid sa barangay unya PNP personnel kunoy nagdrive ambulansya according to PNP HPG sa checkpoint sa boundary nga sige na daw sulod ang van sa Danau. I just want to clarify usa amo ning gitawag ang Cebu City kay mao may dunay post niya. Pero rented van di ay ni sa Cebu City. O I don't know kung padayon pa ba apan naa pa ang iyang sticker. Kaduha kung cancer patient ni siya Jom. Doon na gyud ni siya medical certificate. Gi-allow gyud ni exempted ni sila kay doon naman they have to come here para treatment sa Cebu City. So
kung gi-issuehan ni og certification sa mayor sigon sa atong executive order nya dunay medical certificate, well, it's only right nga mag-ulian siya sa Danau. Kay kaning mga persons with pre-existing medical conditions appeal ni sa mga exempted. Kung ilang maka ni gigamit nga van, kana mo atong tan-aw kay basi giabangan ni. That we have, pero nahimo na mi aning detective. Kay kami na ni ani mo nahimong investigador. As of now, kutob sa among na investigar, Jom, kung cancer patient man ni, exempted gyud ni. Mao na. Doon na gyud ni gipakita sa checkpoints nga medical certificate o certification sa mayor because they are persons with pre-existing medical conditions. Okay? Kung gusto pa gid mo deeper into that, kanang akong tawgon si 007 James Bond kay aron sabtan gyud nato kung asa ginigikan ni nga van, giabangan ba ni, pilay abang ni ini, kinsay driver ni ini, and so on and so forth. Pero medyo busy lang ang among investigation kay si James Bond to asa UK karon kay na COVID. Okay? So, di ay usasad ng pabadlong. Beauty queen pa naman. Beauty queen, dili bot pasabot nga tight. Well, na second runner-up ni siya sa Miss Cebu 2013, second runner-up sa Miss Aliwan 2014, ug Miss Carrascal 2016, kani si Maria Higante. Gireklamo ni sa mga tao. Lakip na sa mayor sa Moalboal o sa chief of police sa Moalboal. Kay kani siya, ang iyang sakyanan, iyang gipapitlan. Kaning MO7279 accent. Ipapitlan niya og seal sa House of Representatives. Di ra ba ni basta-basta nimong magamit? Kanang unlawful ra ba nga gamito na nimo kung wala kay authority to use that seal. Mo ni iyang gipapilit kay kuno matud niya ani ni Maria si Saldo Higante. Gitagaan kuno siya tahas sa usa ka party list congressman. Di lang nato ipakita nga kuno iya kunong libuton ang probinsya kay mangutana siya unsay gikinahanglan kay aron iya kuno nang sanong didto kay basin pag makakuha tag donasyon. Mao kuno na iyang rason dito sa checkpoints, and I wonder nganong nakalusot na sad ni sila sa checkpoints. Ang iyang kuyog, ang iyang boyfriend nga Kastilaloy katsila. So kani si Maria Higante nagkuyog sa iyang boyfriend nga si Javier Castro, Javier Filosa Castro, nationality Spanish. Pag-abot sa Moalboal, kay sirado man ron tanan resorts. Gipasira man na, wa man tay turismo, wa man tanan. Na executive order nato, na executive order ang mayor na suko nganong dili kuno gikapoy na kuno sila drive abot sa Moalboal, and I really mangutana gyud ko sa atong border checkpoints, nangayo na gay ko karon. Diba ko unsa ning adlaw, nangutana ko ngano man nga nakalusot man, ngano nakalusot man sa atong checkpoints nga kung House of Representatives, Cebu congressman man ang atong exempted. Dili man ang ipakita lang ang seal or ang sticker sa House of Representatives. Pag abot dito, ikasabaan pa, nangasaba kuno ning katsila nga boyfriend niya, kaya nganong di kuno sila pa-check-inon. So niingon, wa man gyud, ni-deny man gyud, kay sirado man ang mga resorts, ni padong kuno alegria, pero nagsigig contact ang checkpoints, wa man malahos. So meaning, wa mo lahos og alegria, ambot og diin ka ni nga tug pagkagabi pero pagkasunod adlaw nadakpan sa mga pulis kay nag-inom didto sa Basdiot, nag-inom og beer ug nangaligo
Now, kanang dili na lang gud ta mag-iningon ana ba. Kay ECQ pa man ta, under enhanced community quarantine pa ta. Stricto gihapon kaayo ang mga lagda nga kinanglan sundon gyud na. Mo na nadakpan ni sila ron o gifaila na ni o charges unsa na ilang gifile? Disobedience to persons in authority. Mo ni gifile sa Chief of Police o sa Mayor nga resistance and disobedience to an agent or person in authority. Kay ni adto nangaligo unya nag-inom pagyod nga doon na di existing pod nga executive order ang mayor nga gibawal ang pag-inom. So mao ni ang naabtan ni Maria Cisaldo Higante, Filipina, 26 years old, taga Barcelona Street, Villa del Rio, Bakayan, Cebu City. So kani si Maria Higante taga Villa del Rio 1, Barcelona Street, Bakayan, Cebu City. Kani iyang boyfriend si Javier Filosa Castro, 35 years old, male, Spanish national, temporarily residing in Asia Premier Residence IT Park, Cebu City. So first of all, you are not amongst the exempted persons. Ambot nga nung nakalusot mo sa atong mga borders. Mangutana gyud ko kinsay mga pulis nga na-assign adtong adlaw dito sa atong southern side dire sa SRP nga border nato padung na sa Talisay. Pero kadaghan sa nalutsan, Talisay, Minglanilla, Naga, San Fernando, Karkar. Ya padung na dito sa Dumanhog, Ronda, Alcantara, Walboal. Pila man na ka checkpoints nya nakalusot kay gipakita lang og gigamit nga silyo sa House of Representatives. Unlawful ba na to be using the seal without proper authority. Ikaduha, nangaligo dito sa dagat nga doon natay klaro ana supported by provincial ordinance kana ang atong EO nga samtang karon dili lang usa, no? Sige lang i-review ta ni tanan kung mo transition na ta from ECQ to GCQ. But samtang ECQ pa to avoid crowds. Nabitay mong question, may manuntan ang dagat, nganong dili man tatugtan. You know, kibaw ka unsa gyud atong gi-avoid ana, magpunsisok man god unya. Mawa ang social distancing. So, pangitaan ta nagpaagi ug sa una nato. But in the meantime, dili bawal gyud na. Ya di lang kana nag-inom pa gyud didto sa Basdiot sa Baybayon. Puwerte pa kunong isuga ni ining katsila kani si Javier ikasabaan pang mayor kay nganong di kuno sila pa check inon. Well, you are in our country cuando estás en nuestro país tienes que observar nuestros leyes, sabes? So ay pataka diha pasuko-suko kay niya man ka sa among nasod, niya man ka sa among probinsya. Wa kay katungod nga mga saba sa mayor. Doon naman may among kaugalingon nga mga lagda o patakaran. Angay ka mosunod kay kami bitaw mo adto sa imong nasod. Buutan man mi kaayo mosunod masad mi. Kay you are just a guest. Ha? Bisita ra ka. Pagtener o kortesiya. Nahimutang na hinuon ninyo ron, na-detain din sila, no? Yes. Ang usa, kini si Maria Higante, naa sa Women's Center sa Malboal.
Unya kaning iyang boyfriend nga isog kaayo nga katsila na as police station. Mao na inyong dangatan. May unta good unta nga di lang inyo suwayan. Labi na gyud ron. Tinuod, nagligbog ko nganong daghan kay mulusot sa atong mga checkpoints. Ambot gikapoy na guti ay pud ni taon atong mga kapulisan. Pero pag abot ninyo ngadto sa lungsod, ang katawhan na mismo mo imusita ninyo kay grabe kaayo ron ang binantayay. Grabe. Ang mga tao up to down to sitio level yun. Bahala na o di sila makatug ini kagabi magtuwaw. Kay aron lang gyud pagbantay sa ilang mga sitio. Parehas atong kisara to nga smuggle do. Dunay mga tindira. Dunay mga tindira sa carbon. Pila ka buok? Tulo ka buok nga nanguli ngadto sa Dalaget. Taga Dalaget dito sila? Mantalungon, Dalaget. Taga Mantalungon, Dalaget. Apan wala sila proper nga coordination no. Wala gali mangayo og okay ra man na gusto mo kay mutawag man ko sa mayor. Kung dawaton mo sa mayor, mo issue mi ninyo. Og pass aron mo aron mawarningan ang mayor. Pero ang kaninay tabo, tulo ka tindira sa carbon, isakay og van, unsang kabutangan nilahos na pod. Giunsa ka to nilaglahos, wa man masita diri sa atong border. Hasta na sa uban mga checkpoints. Nakalahos pag yung Dalaget apan naabta na sa Ikaduhang checkpoint sa Dalaget. sa ikaduhang checkpoint sa Dalaget didto na nahunong. O karon na PUM. Pero kana lagi tingali ngano man makalahos man pud ni sila. Nagmeeting na mata ko ni Colonel Mariano atong usang gabi kay ingon lang ko nga kanang more vigilance unta ba. Ngano klaro man gyud unta kisa ray pwede makalusot. Kay ato maning hugtan og maayo ang atong border control unta. Labi na kay misaka naman gyud ug maayo ang number of positive cases dinhi sa Cebu City. Mo na karon mo specify na mi kung kano saan ni nakalusot, mangayo mi sa lista sa mga PNP personnel nga naka-assign aning mga checkpoints aron mismo sila na ang paeksplikahon giunsa paglusot or maybe wa kaayo makasabot aron maexplikahan og unsay angay ra nila nga palutson, kinsay pwede ra, kinsay mga exempted o kinsay dili. So mao ni ang mga panghitabo samtang kita nagpadayon og pangita gyud og paagi nga ang probinsya sa Cebu mapanalipdan batok sa pagkuyanap ni ining COVID-19. Magpasalamat gyud ko sa atong mga mayor, sa atong mga barangay kapitan, sa atong mga purok leaders down to ang mga sityo. Kay karon mo ni true people empowerment. Sa pagkatinuod dinhi na nimo makita nga ang katawhan na gyud mismo maoy mibarog alang sa pagpanalipod sa ilang mga sityo, sa ilang mga barangay, sa ilang mga lungsod. Mao gud tingali nga labihan ang paghagba sa criminality rate karon kay ang mga tao very vigilant naman. Karon nakita nato what we would have wanted to achieve sa wa pa ni ang coronavirus. Nagsigi na tag kanang aghat kanang atong gibutang barangay tanods, gibutang barangay reporting gid unta down to sitio level. Pero karon now it's happening tungod sa coronavirus. Mga tao na mismo ang mibarog o giangkon ang responsibilidad pagpanalipod sa ilang mga barangay, ilang lungsod. So congratulations ninyo. Keep up the good work. Paningkamot mo kay inyo yung kasaligan kanunay ang akong suporta kaninyo.
Now, we would like to thank, of course, our donors and sponsors. Ang Gatchalian family of Waterfront Philippines Incorporated ni donate og 10,000 pieces nga face masks, 1,020 ka PPEs, 5,000 pieces medical gloves, 150 pieces of safety goggles, and 800 pieces of KN95 masks. Ang DepEd Cebu Province, taon po doy. Salamat kayo ninyo ha sa DepEd Cebu Province. Kibaw ko mga maestra ni. Mao yung tayo nag-donate. Salamat kayo. Magsigig donate yun yung DepEd Cebu Province ha, under our Schools Division Superintendent Dr. Andales. Daghan kaayong salamat. Nag-donate na usab o 40 sacks na 50 kilogram rice. I would like to inform ang atong mga kalungsuran. I had promised you this, katong gihatag sa Cebu CFI nga beef loaf o karne norte, naghuwat mangguta nga mahurot gyud untag deliver. Naanay na deliver, napay kuwang apan gusto ko unta nga makuha na ninyo, no? I-distribute man nato 10% of your population aron equitable, dili equal kay namay usa ka lungsod mas daghan man og constituents kaysa lain pod mas gamay nga lungsod. So equitable according to population. 10% of that mo na atong gi-compute, rounded off to the nearest 100. Pwede na mo kasugod og kuha. Padadaan na mo advisory gikan ni Dr. Ayango aron ma-withdraw ninyo ang karne norte o beef loaf para sa inyong mga katawhan sa tagsa-tagsa ninyo ka local government unit. Now, I also promised unta nga muhatag ko katong 1/2 bitaw, 1/2 of our IRA, mo may 50% raman sa monthly nga IRA share ang para sa mga probinsya. Ako unta ni i-distribute sa mga kalungsuran. But remember, doon na ako i-distribute initially, 373 million sa 44 towns o 7 cities, including Mandaue City. O that was way back, kano sa aman ito nato, April pa, no? April, first week of April. And karon, nangayo na tag-liquidation. Doon naman ni guidelines. Ang tanan na distributa na ug ato nang gihangyo nga mo liquidate unta, no? Except for Mandaue City kay bag-o pa man nila nakuha ang ilang share nga 18 million plus para tabang nato sa City of Mandaue. So except for Mandaue City, all the rest dungan-dungan man ni either gi-download or gikuha ninyo ang check. Dungan-dungan man ninyo na dawat. Doon na tay guidelines. Mao ni ang atong kanang ceiling, price ceiling para sa bugas, para sa uban, mga dilata ug uban pa. So, ang kadaghanan ni-liquidate na. Akong basahon kadtong mga naka-liquidate. Buti pa sabot, wa gali na ako gibasa, wa pa mo ka-liquidate. Okay? Di lang nako basahon ang wa magpaka-liquidate. Pero kamo na ang mo conclude, labi na kamo nga nang minaw karon sa nagkadilain nga mga lungsod, kibaw ko mag-atang mo kung ang inyong lungsod naka-liquidate na ba. So kani ang mga naka-liquidate: Alegria, Argao, Asturias, Balamban, Barili, Bolhoon, Katmon, Compostela, Consolacion, Daan Bantayan, Dalaget, Dumanhog, Hinatilan, Malabuyok, Midilyen, Moalboal, Oslob, Pinamungahan, Poro, Ronda, Sambuan, San Francisco, San Remigio, Santa Fe, Santander, Sibunga, Tabugon, Tabuelan, Tuburan, Tudela,
Bugos City, Danau City. Mao pa lang ni ang mga nagpaka-liquidate. Gihatag unta nato adto nga deadline April 30 baya ang to originally. Sigon sa guidelines nga atong nahatag, ang liquidation unta or dapat by April 30 inyo na ning na pamalit sa mga supplies o makaliquidate na mo. Ato nang gi-move. We move the liquidation date to May 7. And as of May 7, in fact May 8, hangtod May 8, as of May 8, mo pa lang to ang mga nagpaka-liquidate. So, katong wa pa makaliquidate, palihog in town, liquidate na mo. Okay? We will give you until Wednesday. Wednesday. By that time, katong wa pa makaliquidate, basahon na nako kung kinsa tong wa makaliquidate pa. Kana atong sabot ha. Nya sa karon pa lang, ako nang gitimbang-timbang whether or not ako ba ning i-distribute gihapon as cash ngadto sa mga kalungsuran kaning 159 million or usahon baka ni natog palit og bugas ug uban nga goods ug ato na lang ni distribute. Gitimbang-timbang ni nako. Initially yes, niingon ko nga ako ning i-prorate mao gihapon i-distribute ninyo sama sa atong gihimo atong first batch katong 373 million nga atong gi-distribute sigon sa income level or class sa municipality o sa dakbayan. Lain-lain, no? Unya, in accordance with population. Gi-post ni sa Cebu News. Pilay atong na-download. Makita ninyo diha sa Cebu News, ang lungsod, unsay income class niya, first, second, third class ba, fourth class ba, o ang iyang ira, gibutang ba ninyong population? Population, o pilay atong gi-download. Ang uban, naglibog, wa kasabot, nangutana, nga katong atong gi-download, share ba kuno to sa ira? Di lagi, oy, gibutang lang nato ang pila po ilang gidawat nga ira sa ilang lungsod. Kay para masayod sad mo. Gawas ana, pilay population. Apan, klaro bitaw makita dito, first to third class nga cities, 100 pesos atong gihatag. Katong 100 times the population, mao to ang atong gitabang. Okay? Ayaw mo kalibog, may tingali gitangtang lang ta ninyong ira kay ingon sila, unsa man na inyong gi-download, share ba kuno sa ira, kuno sa lungsod or sa dakbayan? Ay kasimple ra unta ana, oy, gi-complicate man. Ayaw i-komplikar. Ang ako rang giingon, kung 100 pesos para sa first to third class nga mga syudad times the population, mo na to ang equivalent amount. Okay? Sa lungsod, kung fifth, ikay pinakadako, kung 5th to 6th class ka, 200 pesos ang imong madawat times the population, mauna na ang amount. Okay? So, ayaw i-complicate ang simple nga butang. So, that is it for now. Questions? We have nag-inusara nga gawa sa Cebu News, nag-inusara og ang sikat nga CNN correspondent Dale Israel. No. Question on the Gigante issue. Yes. Is it an investigation you will be conducting, and what aspect sa incident will you be investigating? Actually, wala namin. Ang dito na ni sa Moalboal. This is the spot report from the Chief of Police. This is about disobedience to an agent or person in authority that is under the revised penal code. Diin man sa Panagsama Beach, Barangay Basdiot, 5:30 p.m. So this involves Maria Cesaldo Gigante and Javier Filosa Castro. Unya, why? Resistance and disobedience to agent or person in authority, 1 Black Hyundai. And so, mao ni ang report. I believe, sila na nag-file o kuan, no? I-file na ni sila complaint? Who filed the complaint?
Gipila na ni complaint? Ipailan ko sa mayor o Ang mayor na og ang chief of police ang ni-file. Wala na namo. Kay sila naman, they're the best persons to know what has happened. And it was really, they were caught in flagrante, kung magitawag. You will just- Ha? You will just focus, Gov, on how they were able to pass the borders and Yes. the checkpoints. Precisely. And I would hope that we can get an investigation from kindly informed Colonel Mariano when they had passed the checkpoints, ang border unya checkpoints unsang adlaw, so that ang katurang mga naka-assign nga teams ang mapangutana giunsa nila paglusot, because I'm afraid nga naay confusion na manggod sa atong exemptions. Ang congressmen, they are exempted, but Cebu congressmen of the 7 districts, di ba? It's very clear sa executive order. The congressmen of the 7 congressional districts of Cebu, unya ang lone district of Lapu-Lapu, and ang atong congressmen sa Cebu City, ang sa north ug south, mo na sila. There has been some confusion apparently nga magpakita lag silyo nga ri sa likod, okay na, mo na nilusot. Another thing, she claims nga she was doing work for a party list. Di lang na ko i-mention, okay? It would be unfair to this party list congressman. Kaya for all I know, that is not true. Unya, maapil-apil na naiyangan. But, mo iyang claim nga kuno, mag-survey siya kung unsay matabang ani nga party list congressman who is not from Cebu. And I would believe nga siguro, mas unaho pa niya tabang iyang kagulingong lugar. At party list po nga congressman nga dili, kuha na, dili Cebuano. You might think, ako Bisaya, dili. Or katong, dapat ba tayo in party list? Wala na. Ako Bisaya, no? No, dili. So, you saw the picture, di ba? Kaning silang duha, nag-inom dito sa beach. We would just wish to kanang investigate why they are able to go past this checkpoints, and maybe to clarify that it is not enough that you see the seal, nagbutang ka diha og seal sa imong sakyanan, unya mo claim ka nga you're under orders by, kaya you're not the congressman yourself. Ang atong exempted ang congressman man, di man ni siya congresswoman, tuwa man ni siya sa beauty congress tingali, pwede, di ba? Kay beauty contestant man. Pero ang lain man, ang House of Representatives na atubot pasabot, dili man beauty congress. How about the use of the seal? Speaking of that, who will that be also be made? I think there should be an investigation, but di na lang sa kuana, no? We will inform though. Kaning iyang gi-claim nga party list. We have to inform him, in fairness to him, nga gigamit iyangan, no? And we will kay I was once a member of Congress, so out of courtesy to a member of Congress, we will inform him nga mo na claim he should know, he deserves to know that that is the claim of Miss Higante. And another issue, you mentioned kanina there's another OFW or repatriated OFW that tested positive. Is this part of the whole? This was an additional usa. Sa to si Doktora. I think this came out yesterday, Mantingali. Was that No? the first batch or is Yeah, it I'd the like to, because the second batch, these were already PCR tested. Katong sunod nga niabot, mga 44 or 45. Ang katong na additional nga usa nga OFW, ang sa previous pa to, no? Previous. Oo. Kay mao to ang na rapid testing. Ang kaning atong second batch, yes, I would like to clarify ha. Na second batch ni abot. Initially, ang statement was idiretso na kuno ni sila sa mga lungsod, dili na i-quarantina kay negative namang kuno sa PCR. PCR testing naman, dili na kaning rapid diagnostic test ang gigamit. But I requested still, Regional Director Jaime Bernadas, in our meeting sa OPAV atong Sabado,
nga please give time to our local government units to prepare kinahanglan nig social preparation nga ang mga tao didto makasabot nga kaning mga bot nga mga OFWs tested negative na. Ikaduha, kinahanglan sad makasabot ning OFW nga kung doon na may existing health protocol or quarantine procedure gihapon ang lungsod, he will have to give in to that. Kay nahibaw gyud ta unsa na ka praning ang atong mga kaigsuonan ron dito sa mga lungsod. So I called up Dr. Bernadas kay initially murag gi-advise na kuno ang mga LGUs sa DILG nga ipakuha na sila. I called up and I said, maggubot na. We don't want nga magkagubot dito sa mga lungsod. So they agreed. They will, kani mga OFWs mo abot, although they are PCR negative, tested na sila. Pag abot dire, i-quarantine lang usag 5 to 7 days. And then kuhaon na ni sa lungsod, kung asa sila mo uli, na at least natagaan og panahon ang atong mga mayor pag-andam sa katawhan didto sa ilang ulian nga lungsod. But they will no longer be subjected to PCR testing. Ato na direct. Dili na. No more. Dili na. Ako just feel Kay PCR naman. negative man. Oh. Ang sumani na itabo sad sa atong mga CPDRC inmates. It was really a problem, and that's why through the initiative of the IBP, we sat down with our executive judges, no, para we could establish a protocol. Kaya na may uban gyud nga due for release. Kinanglan na mo issue release order ang atong mga judges. Pero ang nakalisod kay nagproblema sad mga mayor nga di sila mo diretso dawat kay gikan gud ni sa jail. So mo tong na-establish na nato nga protocol nga inig-issue nila sa release order, naa sa release order nga subject to the executive order issued nga ay quarantine usa nga 14 days. That's what we did with the CPDRC inmates. Mauning 8 karon nga tested positive. So it's just good no nga atog yung na-quarantine. By the way, ang kadtong primero nato nga mga CPDRC inmates karon katon isolated naman to sila daan kay do na may gihilantan, giubo tungod kay atong, and I believe wa man milain magamit nga rason, gitagaan lang nato og vitamin C, gipainom nato og limonsito nga gibutangan og turmeric, unya nagtuob 2 times a day. Karon wa nay mga symptoms, naghulat na lang pud kinahanglan i-test man gud. Protocol is you have to test negative twice, pero wa na ni sila symptoms. Tomorrow to mag-swab. Ugma i-swab na pud to sila katong first nato nga batch. But how come Gov kaning sa OFW? How come nga karon pa ang result niya if he or she is one of the first batch of OFW? Di mo na siya, sa Dugay una siya na na- Lagi nganong karon pa ni gawas ang kaning usa nga napuno Parang ba? last week siguro nag-off niya, karon lang nakuan. Karon pang release. Walang No. Wa gyud ni madungan nilag basa siguro. Kasi kuan ni siya go, kani siya na result na positive niya ato man yung dili na siya karong adlaw. Previous man. Yeah, yesterday. Pero ang primero nga 17 sa nagsunod man to last week pa man niya. Kanina lahi ang usa. Siguro lang madungan og basa. But Wa all the siguro. 200 plus sa first batch has been tested. 206. Katong- The first batch has Yeah. all been tested. PCR tested. Another topic no. Fuck you. Go on. Kasi update sa CPDRC, we conducted a mass testing sa CPDRC. No. Was it Ang atong gitesting katong na ay symptoms. Because I don't see how it can help, no? Kay naaman sila, first of all, naka-confine na sila sulod. They're not going anywhere. And they're not going to ang imong i-contact trace sila rapod, sila ra may nakita-kita dito. Atong gi-appeal hinuon og test ang mga gwardiya, ang jail guards. So, ang ato na lang gigamit ana ron nga pamaagi when dunay inmate nga magpakita og symptoms,
no? ILI. Kung ma-ILI ka, i-isolate gyud dayon. Pag isolate, ana i-test na to. Speaking of the targeted mass testing, what's the update sa targeted mass testing na to using PCR? Yes, I repeat, no, I would like to thank again Secretary Mike Dino for donating to the province of Cebu 2,000 swabs. And we have now distributed that to the different municipalities and cities. Our first, kay targeted, unahon na itong mga ILIs, ug ang sari. Pero, we are calling for a more aggressive case finding. Mangita gyud ang atong mga BHWs have been instructed nga tanaan kami. Bisita man na sila sa mga, they are handling mga 70 to 80 families. Ila gyud ang tanawon, mangita sila og naabay gipanghilantan, kana sila maoy dayon atong i-identify nga ILI. Mo na ato iswab. Nya, as you could see, medyo dili makaitadaghan good og mga ILIs og saris. Pero we want a more active and aggressive nga case finding. Can they get the data needed in time for May 15? I mean, the BHW. What about what's so fun about May 15? Okay, after that, people are anticipating a shift from ECQ to ECD For the province. for the province. Yeah. We are very optimistic about that, no? We hope to be able to transition already. You know, even as we transition, I think we should continue with our testing. But, atong buhaton ana, prioritize gyud nato katong naay mga symptoms. Kaya if you'd notice, even in the States, the data is showing us nga 80% of those that have tested positive are asymptomatic and eventually do not get sick. So, ang ako na lang ana gitanaw nga katong magpakita og symptoms, kadto mo'y ato dayon i-test. And if they are positive, immediately sila mo'y atong i-isolate. In the meantime, we need to get the economy back, no, running. We cannot be isolating everybody. Dili man pwede na nga kanang mag-testing tag ingnon ta sa province alone, we're over 3 million. Bisag 10% ana i-testing natong 300,000. Unya, what if mo positive ang bisag 10% lang sa 300,000? So 30,000. Nya mo contact i-isolate nato. Nya mo contact trace man ta. Unya mo parehas unya adtong positive sa bantayan nga si tinta ka buok ang iyang naka-contact. Pero realistically, kung sa 30,000 napuo ka buok ang na-contact trace, jutay ra kay na ha? Ato na sila tanan pahunungon bisa puro asymptomatic. Ato na sila tanan ipang-isolate. That's still going to put the economy to grind. To put the economy to a halt. Kay dili na takalihok. So akong tan-aw kadto hinoong mo display og symptoms, mo na ato i-test dayon. And also in the transition to ECD, let us first protect those who are immunocompromised. Kana bang naay mga sakit na daan sa kidney, dunay sakit kasing-kasing, kaning mga kuan ba? Ang mga immune systems have already been lowered. Kay mao man na more likely ang maglisod og fight the disease. But those that are strong and healthy, even if naa ng virus nimo, as data is now showing us, sa kadaghanan, they don't get sick. So these are things that really need to be pondered upon very, very carefully. Because I noticed ko nga before we declared ECQ, hinahinay ato ang pagkuhan. yes, So, in opening, should we also do the same and hinahinay? Or
definitely, it's not a kuan gyud, a abracadabra back to the old normal. It's like you say, whoa, open it back, dili. Doon na gyud tay protocols, no, to be set insofar as gatherings are concerned, insofar as the work environment is concerned, certainly insofar as sanitation and hygiene are concerned. But as you said, ang katong atong padung sa ECQ, hinay-hinay man to nato o kanang puno sa mga restrictions. So that when we finally declared the ECQ, people were already getting used to it. Mura bitaw og kanang wa makaliti. Kini karon pod, with the lessons that we have learned, kay wow, I would think nga we have matured considerably insofar as knowledge and data and statistics of this, what they once called novel coronavirus, now certainly something that we are getting used to karon, nga, you know, from initial projections, initial assumptions, initial warnings, murag makakita ta, actual data is not really corresponding to the initial dire projections. So these are lessons that we are learning, although each day is a learning experience. But as more and more countries open up, states in US open up, and we are watching very closely, it really pays to separate the grain from the chaff, to realize what the valuable lessons are that will guide us to define our transition from ECQ to ECD. So, there's the biggest question sa mga tao karon is whether we will extend the ECQ from the ECQ is supposed to end at May 15, but will we extend the ECQ based on what's happening? Based on the case history of the province and based on the strict discipline that I am seeing in the province, I am really more for the transition already. For the province lang ha, I cannot speak for Cebu City. For the province to graduate or to transition to GCQ and then focus on ECD. Because it's about time that, you know, we now resuscitate our struggling economy. And we now take steps to improve the lives of people that are now suffering because of this. So, mao na ang akong gitanaw. General Pero got this today, like he said that he will be recommending an extension until May 30. Who? General Pero. He will recommend? Oh, he will recommend. Yeah. For Maybe. the entire province and city. Well, I would also be requesting actually nga, ilahi lang siguro. Like, we cannot lump the province with the city, no? Kay, just by way of kanang comparison, aron na a sense of perspective ba, Cebu City now has 1,677 cases. The province has 49. Cebu City has a population of a little less than 1 million. The province has a population of over 3 million, nearing 4 million. The city is one city. The province is 44 towns and 6 component cities. So, murag, it would be unfair to the rest of the province if they should be now kanang regarded as in the same situation as Cebu City. As far as Mandawi City is concerned, I would also hope nga ang mayor would be given that choice kung whether mo padayon ba siya ECQ. Kay relatively
Ang Mandaue City, ang kadaghanan ani at 109, naman sud sa BJMP jail. And daghan ra ba og mga establishments sa Mandaue. So, mao na ang atong gihuna-huna nga it would be at this point in time, no? I think the province is ready for transition to GCQ. Who will make the final say though? Who will make the final Well, the province, in accordance with the IATF guidelines, a local government unit may request for a transition or even the other way around. I-declare kang GCQ pero gusto ang province or kaning LGU nga pabilin siya GCQ upon recommendation of the regional IATF. So, we hope to discuss this sa regional level. The head of the regional IATF is Dr. Jimmy Bernada. So, of course, we will need also his recommendations. Sila magyunaybaw, no? Sila may mga experts ani. So, let us now wait to the recommendation of Dr. Jimmy Bernadas. And of course, we'd like to also discuss this with Tri-Cities and with Presidential Assistant Michael Dino para, mahapsay tanan ba? Kato ang meeting atong Saturday, I had, of course, emphasized na lahi ang province, lahi ang culture, lahi pod ang kabutang sa probinsya. In case daw nga mag-GCQ na ang province and then city remains ECQ, katong mga Cebu province na residents who wants to go to the towns, can they do that? We will continue to institute very strict border controls still. Ang akong buti pasabot nga muluag ta pero ngadto sa mga lungsod usa. Pero kaniron nga stricto kaayo atong border control. And I believe nga we have been able to keep the number of positive cases at really a bare minimum. It's because of our very strict border controls. So, if ever that should happen, nga muluag ta diri sa mga lungsod, padayon gihapon ang strict border control nato between Cebu City and the province. Inahan kog na atay naasdale kay mataas-taas. Kinaidaghan kay ma-expound kay kamo di mo mangutana sa mga gipada nga mga pangutana sa atong uban nga mga media nga kay by the way our daily live streaming is also carried by the following local media Facebook pages: DYLA Newsbreak, CDN Digital, the Freeman Newspaper, Banat News, DYRF, Radio Familia, and of course, our very own Cebu News. And I am informed nga there are also some radio stations that are airing our Facebook Live. Ang uban nga news outlets nga gustong mo carry pod niining atong live streaming, palihog lang sa pag-contact sa PIO nato dire sa Cebu Provincial Government. Tawga lang, sultihi lang si Cathy. Ibalhin ang camera. Ipan ang camera, focus on Cathy. Telephone number. Telephone number. Kat mo may magisuwat good, sultihi si Cathy. Sige. Be. Ano man na sila ang sound pag-contact na ako. Oh. Camera, focus, Cathy. Pero nagsakripisyo ra ba taon ni? Nahalayo ni sa iyang duha ka anak nga guwapito o guwapita kaayo to sa Australia. Ni agit taon ni dinhi. Nagsige og trabaho para Subo kay Subuanon by heart and by choice man ni siya. Di by blood. And by blood pa gyud. May not have been born here. But Oh. my friend. By choice. Oh.
subuan ng dugo ang naglatay-latay sa iyang mga kaugatan. So, unsay ihatag na kong number? Be, Kat. So, call Cathy 0917-473-3007. Again, 0917-473-3007. By the way, ni-contact na to nimo si si Kiat. Ang iyang asawa walang pag-uwi. Wag yun mo kontak. Itabangan man to nako to yung asawa. Pero siya ni contact na. Oh, kato si Rizalito. May pasaylo. Nangay pasaylo si Rizalito. Ay, good lagi dayo. Kiat diha o panulpok god Rizalito. God. Siguro ana nga kung unsay imong itulpok diha, kabarugan na nimo. Bida. Nya niingon mabitaw ka nako pod. Nga sorry gob, nagpapansin man lang ko. Napansin gud ka. Pero gusto lagi ko mutabang sa imong asawa. Kisa tuingan sa iyang asawa? Anali Pardillo. Anali Pardillo. Pardillo. Tempa. So may apelyido ni Rizalito. Unsay apelyido? Ridula. Nganong di man sila pareha sa apelyido, asawa mo ka niya. Anyway, gusto ko mutabang. So, ingna si Anali pare, akitabangan ako, narabay tayo bata nga gamay. Isa na lang makatabang-tabang ko pag palit og gatas og pagkaon. Pare anak ko isa kadlok dili na ako kasabaan. Mangutana lang kung anong lain niyang apelyido. Okay, wa na. Okay? Di at time pa di pa. Doon na tayo nadawat gikan sa sangguniang panglungsod sa lungsod ng Ormoc, requesting the Honorable Governor of Cebu Province, Gwendolyn F. Garcia, and to all members of the Sangguniang Panlalawigan to provide assistance to stranded Ormocanons in Cebu Province. To render, it is incumbent upon government to render assistance and provide aid. In this abnormal situation, City of Ormoc provides aid to those in need here in Ormoc in form of food, medicine, shelter, and services. Whereas, ex acco et bono, the people of the City of Ormoc are appealing to the Honorable Governor Gwendolyn Garcia to provide assistance in the form of food, medicine, shelter, and other necessary services. And when the situation so warrants, allow this group of stranded Ormocanons to travel and go home to Ormoc City after compliance with the strictest health protocol standards and policy of Cebu Province. Okay, first of all, wa gyud ta magpugong. Sukad masukad pa. Pwede gid sila makauli. Ever since my very first executive order dated February 3, we have never, ever, ever prohibited the exit of passengers from Cebu. Kung naay mga taga-Ormoc nga di adire nga gusto manguli, pwede ra gyud kaayo. Ang nakasisti lang una sa tanan kay dunay no sail policy karon ang Coast Guard. Sirado ang mga puerto alang sa mga pasahero. Ikaduha, there was also a time nang sirado ang mga LGUs, even the City of Ormoc, ni sirapod to protect its own citizens nga naa mismo sa local government unit na. So, anytime, ug naay mo masakyan nila, pwede ra gyud. Anytime. Now, province man ang ako ma-providean, okay, we are a second level local government unit. So, what would we do is to provide assistance sa atong mga kalungsuran ug dakbayan under the province of Cebu. In fact, this was what I was talking about. Nag-download ta o cash. Expected nga kung pila na diha ang anaa nagpuyo ni ana nga LGU, tabangan na sila. So, this is as far as I can go for kung duna may mga Ormocanon nga stranded diri. Ang na-stranded diri sa City of Cebu, ang mutabang niini as it goes, ang City of Cebu. Kaya niaman sila nganhi. Pero kung na-stranded ni sila sa ubang mga lungsod, ug ubang dakbayan, please inform us para among tawgon ang mga mayor. Kaya I already said, tabangan tanan. So that is how we can be extending assistance because if we were to do otherwise, daghan kaayo nga among ma-extendan. Ang amo karon gyud gi-extendan gyud cash assistance
ang stranded Cebuanos. Nga gani, doon na natay pila na ang napadadaan? 190. It's the province of Cebu that is sending cash assistance at itong mga stranded na ay sa Clark, na ay sa uban nga mga probinsya, katong nga verified, validated, doon na undertaking, kay stricto man sa takaayo sa papilis, kay kwarta, manis gobyerno, di man ni mahimo. Kung gikani sa akong bulsa, mas dali unta. Pero kani, gika manis panudlanan sa gobyerno, daghan kaayo tag angay sundon na pamaagi. Mo nang nag-extend tag cash assistance sa stranded Cebuano. So, please inform us, kinsa ni sila nga mga Ormocanons nga under the province of Cebu, so that we can also inform our mayors accordingly nga matabangan ni sila. Mga Ormocanon nga dili sa Cebu City, please, kay ang Cebu City is an independent chartered city. And yes, when the situation so warrants, hopefully, kung pwede na, kung ablihan na, even under GCQ, I think the existing IATF rules are dili gihapon pwede ang passenger travel, cargo ra. So that is my answer. Thank you for your resolution nga inyong gipadadire, and we will extend for as long as we know. I will let our mayors in the province know nga there are such stranded Cebuanos. So wala na. Kutob na lang dinhi. Nataas-taas kining ato karon nga sesyon. Kay na magud si Dale Israel sa CNN. And wala ta makaatubang ninyo atong Sabado kay nagmeeting ta dito sa OPAB. Apan niana usab. I hope nga doon na tayo napaabot kaninyo nga mga balita o mga developments nga ato na karon nga gihimo nga ri sa province of Cebu. Hinaot unta nga kamong tanan mga pinalangga kong kaigsoonang Subuanon ug lakip na sad ang katong wala diri sa Subo, kay daghan mo puy mutan-aw di ay nga dili taga Cebu sa ubang dapit sa nasod ug sa ubang mga nasod. Ang hinaot ko nga kamo kanunay anaa sa kasiguruan ang inyong mga pamilya o mga minahal sa kinabuhi, kanunay anaa sa kasiguruan. Kita mga Subuanon, di kita mawada ag paglaom, kay kaya ni nato tungod kay anaa ang atong mahal nga Senyor Santo Niño o minahal nga Birhen sa Guadalupe. Kanunay manalipod kanato. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan.